Nagpakitabang karon sa katauhan ang sa kaubanang mga mananagat ang Coast Guard Davao Oriental. Human nga aron nga makauli nga buhi ang tulo ka mga mananagat nga na missing sukad pa ni atong Enero 4, 2026. Namahayag ni LJ GD Juweski Sarza, ang commander sa Coast Guard Station Davao Oriental. Ang mga na-missing mao sila Mr. GP Suarez, 40 anyos, Jennifer Gumubaw, 43 anyos, o Mr. Nonoy Kapalit, 35 anyos nga pulos mga residente sa Barangay Poblasyon, Caraga, Davao Oriental. Matod bang ang mga mananagat sakay sa motor bangka nga giilang Butika Abi? Color yellow nga sakyanan kasama og adunay pula nga katig. Nga wala samtang nangisda sa kadagatan nga sakop kasama sa Caraga, Davao Oriental. Yawa karon katawhan nga kung makita ang mga mananagat daling ipahibalo aron nga kini gilayong ma-rescue ug makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya ug mga Pinoy anan.